kayo, good morning. Niya meron sa dilo. Nuhag gayay kayo. Magulay mi unya. Magbasi na tingala mo sa ilo sa kuba-ba. Nanusok mig kakaw. Kini ako mangdayaga ng kakaw. Naghanap sila ko na pabahinog. Naami sa ila antili sa bayay. Katagan mo sila kakawog manggang hinog. Webe ko ng manggang hinog. Na manggod mangga oh. Hindi mo kunan mo kita ng hinog. Pag grilo hinog na sila. Bigay makita. Against the light. Mga unta na hinog kakao. Baga hindi maklaro Uy, lang. mabugto. Yigat ay rako. Mabugto gani ni nantawaton sa nga. Ni ko ana. Di ba? Yung pas gani. Oh, direct kawin ko to. Kimanugit ako. Ganun lang. Iskis. Mangga na lang. Manggay mo? Wow. Okay kayo. Uy yung. Sugitin ako. Nagkalisod na ko. Muklamok. Kuha lagi ni. Okay kayo. Ya may bungan agri, mahal ba nagri sa tabo? Wala, sige daw. One time pabili, makuha ba? Ah! Wala ka, hilaw. Sakto na kay hilaw, mga natutog pang kuha. Kuha kaya sayang. Ikuan sa tukagay, kabulers. Adto le daon diya sa may sin. Daon diya o. Hinog. Sabagong hulagi ka. Hilaw lamang gazod. Hala, hinog. Oh my God! Ako, ton. Ni braho, iyo. Lang, sakto na lang. Kaya mukha ako bangga. Grabe ka hinog. Wala hinog ba? Pusa na eh. Guptisa kayo magkakain ko. Struggle is real. Di na ko kakaon mangga. Dapat tagdayan ni mong imukuan lang. Nya Ming, kamusta sa imong gibot di Ming? Ming. Sa imong gibot di Ming? Ming ba? Uy. Sa mo sinairing di mo tubag oy? Sabi kinanambay mo siya. Ming. Ming. Sana Ming? Sakit ay mga ipon, Meng. Meng? Lah. Suko ko Ming. Galing daw ng hayas lang. Murag na mo sa samad sa wayong Ming ba? Nambay doon sa dalang. Hanap doon sa dalang kuwan. Daghang kakao guys pero sakit na sa pangay tusok.
Mga Ikaw dyan, nambay. Siguro. Ngayon mangga pilita. Kulang lang sila. Ano? Tamiya. Ano ba yun? Shout out at ganti daday, ti daday. Dahil kakao. Huwag kakao dyan na ilo. Dari pa yung manggat eh. Aslurm! So guys, maura to guys. Kay mga pamigayay. Babayan ko sa kumam. See you on my next video.